Walay mga estudyante kun walay mga magtutudlo. Busa haom ug angayan lang nga hatagan sila og suporta sama sa mga pag-ampo ilabi na karong panahon sa pandemya. O Ginoo, sa pagsugod sa bagong academic year, puna sa kaalam ang among mga magtutudlo. Ipabilin o pahiuli ang ilang espiritu sa pagbati sa pagtudlo ug pagkat-on maamumahon unta sila sa gugma ug maluluyon sa ilang mga estudyante. Baguha sila alang sa ilang kaayuhan. Giyahay sila. Buksi ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing. Kini alang sa paghimo sa ilang mga tahas ug aron pagtuman sa langitno nimong kabubuton. Ginoo among amahan, midangop kami sa among panginahanglan alang sa mga magtutudlo nga nataptan sa COVID-19. Ihatag kanila ang pag-alima ug kaayuhan. Alang ni adtong nakasinati og kahadlok ug kalisang, hatagi sila og paglaom ug espirituhanong kalipay. Nagampo kami sa kaluwas ug panalipod labi na ni adtong mga daling masakitan. Salamat Ginoo sa pag-una sa mga magtutudlo nga mabakunahan. Isip sa kayan sa imong gugma o grasya, himuang bukas ang ilang lawas nga makasugakod og mahilayo gikan sa daotang mga epekto. Hangpa ug gaksa kami sa kalinaw, gugma, kaayuhan ug proteksyon. Sa ngalan ni Jesus ang manluluwas. Amen.